ko na bay. Okay guys, nandiyan ako guys. Love you. Hala, Miss Agata, oy. Ano, di man mo ba? Ayun na, pansin na, oy. Ay, si Roberto. Ah, si Roberto. Naro to get to. Breaking news! Nakit ang patay ang nawalang dalagita gikuha ang kasing-kasing. Usa ka dako nga kasubo ang mibati sa atong komunidad human nga nakit-an nga patay ang dugay ng nawalang dalagita nga si Agata. Ang iyang patayng lawas nakit-an sa usa ka abandonadong lugar ug ang labi ka makahahadlok nga nadiskubrihan mao ang pagkawala sa iyang kasing-kasing. Ang maong krimen nakapahinuklog sa tanan ug nagbilin og dako nga pangutana sa atong mga kapulisan. Sa wala pa siya mawala, si Agata nakit-an nga nag-uban sa iyang mga barkada sa El Señor Apartel. Sumala sa mga saksi, si Agata kalit lang nilakaw ug wala na mahibal-an kung asa padulong. Ang mga investigador nagapadayon sa pagpangita sa mga posibleng motibo ug mga suspek nga may kalabutan sa iyang pagkawala ug kamatayon. Ang mga otoridad nagpanawagan sa publiko nga mutabang sa pagsulbad ni ining maong kaso. Kung adunay bisan unsang impormasyon, palihog kontakon ang pinakaduol nga estasyon sa pulis. Ako si Bernice Dina Alexa Di Sumala ug kini ang Balitang Bisdak. Mupadayon sa pagsubay ni ining maong kaso ug maghatag kaninyo sa pinakabag-o nga mga impormasyon.